Ako na lang ang itanay. Kumugahi pag-ubos. Tarong ha? Ma'am, ano na ako lagi? Nga naman sila mabot anak, ikaw ang kakahatag og anak. Ako na, 5 minutes na eh, lipay ka, sir. Oh, sobras kalipay. Ang imnio. Eh, lakay. Ayaw, sira, lipay ka. Basig pula ni ko siya ini. Sa ko na, lipay ka lang, lalagi anak ko. Pero, Ano yan, sir, inig gawas na mata, magsamot ka kalipay. O malipay ko kay magpabunyag ko trasay. Inig gawas, imo pamunyagan? Oh! O inom ka na ako. Nalipay ko ka. Ano ginatawag sa malipay, magtagay na. Mupag na akong bana kanagsoy. Unya, inig dako ng bata, ilhod yun ang imong imong anak. Oh, siyempre, ako rin dugo. Kay tungod sino kalipay. Yes! O sumagi ka o. Lipay ko ka, inna na. Patay. Lipay ka, dapat malipay di magtagay. Nagsoy. Oh. Ay sa, libalik na. Nayabang na. Tumla na, kay apil na mas bayad. Oh. Ang damang payong, eh, dugdog na. O niya, ikaw, lipay sa kanya namin anak. Malipay ni. Ang natural sa inahan. O inom sa ka, lipay ko ka. Inom, inom dali. Kay atong sawan ang akong kalipay darling. Kailangan tayo umabot anak. Ay, lipay man inom. Ay, reklamo, apilas bayad. O niya, ikaw ma'am, naluoy ka. Naluoy ka sa mong bana. Naluoy ko. Ang imnyo, luoy ko ka. Inom lat. Aloy ka na kulat. Naluoy ko ka. Oh, inom. O ako'y maluoy, tubso na ko eh. Son. Inom na. Luoy ka. Inom na, luoy ah. Ano ya? Ikaw trasoy. Ha? Wala ka naluoy na ako. Wa na ko maluoy eh. Ha? Wa ka maluoy. Maluoy ka na ako. Gitunto ko sa akong bana. Di ka maluoy na ako. Ang gitunto ni ka? Oh, Adi na ko maluoy eh. Ay, trasoy. Ang mubati kag kaluoy sa ako ang asawa nga sinalat. Inom para maluoy ka. Abay, pag inom sa? Inom! Inom! Inom na ko? Oh. Maluoy ka! Maluoy ka. Lami ni bugnaw. Luoy sa ko! Maluoy pa ka. Luoy ni sa! Imo na lang, Anel? Hindi kaya pa. Nasa set ha? Sa set, luoy ka na ko? Ah, imuha niyo! Ay siya! Nagsoy. Basig na kalimot mo. Ako ra ang klase sa tao nga makainom mamahimong maldito. Maldito ka? Ito ka. Nagtuo mo inyo kong malipat. Ha? Ha? Coco Martini. Coco Martin. Batang Quiapo. Oh, ano ha? Ako si Kwanggol. Tanggol. Tanggol. Dili ko anggal. Si akong pare si Pokwang. Ay, smokang. Amokang. Hoy! Ha? Patyon ta mo. Ah. Kaya sila ha? Gabi mo! Maldito na ko! Sige. Eh. Luoy sa ko. Ha! Ah. Pusilon ta mo duha. Yeah. Testing eh. Nisaka na kong dugo sa pagayawan kon. Buang mo naman yung operator. Ako rin katawa doon kay butang i-fix. Hoy! Oh! Maldito na ko! Patya sila ha? Inig kamatay ninyo, malipay na ko! Wapil. Buangon ka doon?